Muhamad ka na ko. Alas sige, buhata. Ipakita nga usa ka gyud kadugong Buenavides. Ayaw gid kong hagitan, Luy Ponyong! Ayaw gid! Kana, gusto ko makita ang imong kasuko. Aron ni nigaboto niya sa ustong higayon, imo ka nang magamit sa pagpakgang samahan mong Supreme Master sa kulto nga tinukod sa inyong katiguangan ng mga Benavides. Luy Ponyong! Pila ka na ka mga adlaw din Apan wa agyud nimo makita og unsa ang among tratamento nga na kanimo batan-ong Benavides. Liwat agyud kaayo sa imong mga kaliwatan. Ingrato ka sabdi ay. Oh. Kung ako pa'y amahang Varsino, maayo pagputlan ka na lang sa imong og irigalo sa traidor ni mong amahan nga si Maynard Benavides. Dili ko kahadlukan ang kamatayon. Basta himuan lang yun ninyo kana nga makaturunganon alang nako, Luy Ponyong. Jomari Benavides, dinhi kang amahang Varsino. Siguradong patas gayod ang hostisya. Interesado kong makiistorya niya ng inyong Supreme Master nga ginganlan og Varsino. Kay gusto pagod na akong masayran kung unsa kadautan ang amahan akong si Maynard Benavides. Way, sama kadautan. Oh, Luy Ponyong. Wara ka na sa kumingking ang nasayran mong kadautan sa imong amahan, Jomari. Dautan, gayod kayo ka na si Maynard Benavides. Dut sa bukog ang iyang kadautan. Mao ba? Pues kung mao ka na, magpaabot siya sa ako niyang pagbalik din aron makighinabi ka niya. Kay sayo niyang kaadlawon mo biyahe kita paingon sa Latiera. Pero maayo man sabihin noon nga makighinabi ako kaniya. Okay. Tandaan ko lang, apan ikaw pangandam sa Fronio. Kumusta na ang batanon nga Benavides? Galit ginausapang akong nauna. Hinungdan nga niya. Nigahin gayod ako gamabong higayon aron ni imong makahinabi. Tinuod ba nga suod kang higala kanhi sa akong aman? Oh. Mao ka na tinuod batanon. Suod gayod kayo. Gani labaw pa sa managsuon ang pag-isip namo sa usag-usa. Oh, unsa? Gipatay ko ni Maynard Benavides tungod lang sa usa ka babae. Tinuod gid nga nabuhat ka na sa akong aman. Si Rolaida. Siya ang buhing saksi sa kalampingasan ni Maynard Benavides. Oh, Sir Varsino, nagkaamahan ko sa maniya kasalbahis. What if? Inon ko ikaw nga. Gikan pa sa labing gamot sa inyong punuan ng mga Benavides. Ikaw lang ang naginusarang sa linsing nga matarong iho. Oh. Mga bangis sila. Mga dautan sila. Apan, mga dalay kong buhat ang ako mga nabasa gikan sa mga basahon nga nahimong kabilin sa akong mga katiguangan. Matag basahon nga iya sa kasaysayan, filtered by lies
malice and the deceit. Oh, Sir Varsino. Oh, gililingan sa daghang mga bakak ug lingla ang matag sugilanon nga iya na sa kasaysayan aron paghimo nining nindot. Gipakasama nila og mga sugilanon nga makita diha sa salida ug mabati sa matag drama sa radyo. Mauday nga sa tanang nabasa na kong mga libro nga nagsaysay sa unang kaliwatan na mong mga Benavides. Bulos mga nindot ug mayong mga buhat ang nahimantala. Sama sa politika, gililingan og mabulokon kaayong propaganda aron mas munindot ug munindot ug munindot pagyud kining basahon sa umaabot ng mga henerasyon. Sa bagay, kaaway ka nga mao'y nisulti niya ng mga bahina karon ako. Maulisot turuan mo ba? Oh. Sir Varsino. Ikaw ang buhing sa linsing sa patay na punuan. Dumaray Benavides. Sir Varsino. Bueno, wa ko makighinabi kanino aron akong ikurat ang imong pinsamihento. Apad gisulti ko lang ang matuod kay suma pa ni Sofronio buot kang makighinabi kanako. Salamat sa Diyo tayong panahon nga imong gigahin alang sa pagpakikinabi nako, Sir Varsino. Dili ka dinakpan. Dili ka bihag na mo dinhi kung dili. Bisita. Mao nga nakahukom ako. Ngayon niyang kadlaon mo uban ka kanamo ngadto sa lungsod sa La Tierra. Ha? Unsay buot di mo ipasabot? Kay dito ka kuhaa. Adto ka usab ibalik, Jumari Benavides. Salamat, Sir Varsino. Iuli ko ikaw nga limpyo ug wetat sa Batanong Benavides. Balik-balik kong gugid ang akong pagpasalamat kanimo, Sir Varsino. Managsama ang giila o gisimba ng mong Diyos ni Minard. Apa nakita mo na ang dakong kalainan kumpara kaniya o kanako. Sir, dako gud kayo kalainan. Dako kayo ang inyong kalainan sa usa-usa. Bisan pag managsama ang inyong gisimba, si Lucifer. Jumari Benavides, ikaw ang manununod sa trono samahan mong supremo sa ilang kulto. Nga mitawag ka na mo og mga antagonista. Dili ko usa ka satanista, sir. Pakamatyan ko nga akong buhing pagtuo nga si Ginoong Hesukristo, anak sa Dios nga Amahan. Ug sila uban sa Espiritu Santo usara. Tulo ka persona sa usa lamang ka Dios. Tinuruan na iya pa sa mga pagano. Barugan ko ang akong pagkakristohanon hangtod sa katapusan kong gininhawa. Tingali o gigutom ka na, Amahang Varsino. Niya kita sa lungsod sa prosperidad. Ikaw, Jumari, tingali gigutom ka na. Medyo gutom na, Noy Punyong. Pero madada pa man. Sanandan na itong exclusive hub dinhi sa prosperidad. Sofronio, adto kita mamahaw. Sige na, mga na ta, Jumari Benavides. Temba, murag napamay ko. Wa naman. Kumpleto naman ang mga pagkaon o mainom nga atong gi-order para sa pamahaw. Si Sir Varsino. Ayaw na siya gunahuna. Dili normal ang pamaagi sa iyang pagkaon. Unsa? Ingon ni anak kadako ang nahimong kadaot ni Minard Benavides ngadto siyang higala nga mao na karon si Amahang Varsino. Nga sa ato pa.
Di na sabi normal ang iyang pag-intake sa pagkaon gikan sa iyong baba paingon si Dian. Dili na normal tungod kay kuntang-tangon ang guma nga daw panit sa iyang liog. Makita ang mugna sa advanced technology. Ang wirings nga konektado sa gamayng makina nga kontrolado sa microchips nga gi-implant niini alang sa iyang paglihok ug pagsulti. Konektar usab ngadto sa iyang utok. Nga sa ato pa, Sa laktod nga pagkasulti. Larawahan sa usa ka patayng buhi ang kahimtang ni anang amahang Varsino kana tungod sa kasina sa amahan mong si Minard ngadto kaniya. tungod lang sa usa ka babae. Nahimo ka na ni Papa Minard ngadto sa giisip pagid niyang suod nga higala ni atong panahon na. Sige na. Mga una kita, Batano Buenavides. Kay human usab ni amahang Varsino dito sa iyang nahimutangan karon, mupadayon kita sa atong biyahe paingon sa La Tierra. Sige na. Laipon niyo. Sige. O sana ang gisugo ko kanimo, ha? Tarsila. Okay na, Senyor Supremo. Di naman bitaw si Erwin, may gihatag na kong instruction niya base sa gusto nimong mahitabo. Pasundi yun unya niya ang matag kalihukan nila ni Barcero o Sofronio. Di ay sila si Varsino Punyo sa La Tierra. Oh, sila ang gipasabot ko nimo. Kamaoy panidaan ni Erwin dito sa kiraang sementeryo sa La Tierra. Okay, sige, Supremo Minard. Salamat sa pag-asister mo kanako sa mga gibuhaton diha samtang wa ako tarsilan. Why sa pa yan? Busy pa kay ko na rin sa syudad. Unsa may imong nabisihan, Senyor Supremo? Ginabot ni Ma'am Rolaida? Sinvergüenza! Ayaw kong sultihiyog sama ni Ana, ha? Sige na. Ayaw ka irita. Kahit tingalig nakadisturbo ko sa inyong labing-labing diya ni Ma'am Rolaida. Sorry kaayo. Huwag ka nilabot sa personal nga kalihukan sa imuhang Supremo, Tarsila. Sinvergüenza! Sige na. Why na, Senyor Supremo? Kahaya-hay rang Ma'am Rolaida. Makapasuya. Buiset. Makalagot. Mama Tarsila, Brena, anak. Nakituyo? si Erwin nga taga Azucarera. Ganina pa nang nagpaabot ni mo, ma. Ipaabot ko pa manggod ang tawag ni Sir Maynard. Mao ba day, ma? Atuon ko na siya, Brina. Dini ka na. Unsa man kay ipabuhat nila kang Erwin? Nga mura og sekreto man kaayo kung magsulti sila si Mama Tarsila. Mao ba day, Brenna? Oh, Miss Krisha, nagka na kaayo na og trabahoon dinis, Mama. Waroy kapuya nga idara na baya na siya. Oh, dili man ko na nakapuyon ang mga satanista, Bren. Oh, Miss Krisha. Oh, sorry. Wato na ko tuyo, Bren. Nakalitras akong baba. Sorry, good. Okay ra, oy. Nakasabot ko. Lisod yun bitaw kaayong takuon ang kamatuoran. Bren, Wakoy angay nga panalipdan sa akong inahan. Labi na sa sama nimo nga nakaila ug nasayod sa kamatuoran nga usa siya ka satanista. I'm sorry. Wag ito sa kong una-una, Bren. Promise. Okay ra lagi. Nagkasabot ko, Miss Krisha. Wa kay angin kabalakan. Ayaw ba kalain ako, oh. Wa lagi. Ikaw, good. Satanista silang atong mga ginikanan. Pero kitang mga anak, dili ba? Usahay. Gusto na kong ilaro ng akong kaugalingon. Aron pagtabon sa matuod ng ako, mami. Satanista sabdi ay. Miss Krisha. Si Jo Marie, mga supremo sa kultong iyang unang mga katiguangan, hangtod na ni Tito Menard. Nagampo sa Diyos nga sungayan, sa laktod, satanista. Ikaw, anak ni Tang Tarsila, nga sinaligan karon sa supremong si Tito Menard. O ako saba, anak ni Mami Rolaida, nga hinigugman ni Tito Menard. Og sama silang pagtuo, Brenna. Mga satanista sila, Miss Krisha. Nagsimba sa ilang Diyos nga sungayan, nga mao si Lucifer. Brenna, Isaan na ko, Miss Krisha, nga dili gyud ka magpadaas sa imong inahan kung agnihon kaniya nga mosunod sa ilang yawanon nga patuo. dili og dili gid ka na mahitabo, Brenna. Kami si Jo Marie, nagsinaaray mi nga isalikoy gid namo ang mga bisag unsang mga awhag kanamo sa dautan. Mausab ko, Miss. Kay barugan gid nako nga akong pagtuo ni Ginoong Hesukristo hangtod sa akong kamatayon. Kami usab. Mao ka nang gisaad namo sa usa-usa.
nga dili gyud magpada sa kulto nga gipangamahanan sa iyang amahan. Diin miyembro sab ni ining akong Mami Rolaida. Kristiyano ko nga gipakatao. Apan nagdako uban sa mga tao nga nagsimba sa ilang Diyos nga sungayan. Brenna, Sa klarong pagkasulti, mga satanista sila. Pero, bisan og ni ako din magdako sa poder sa mga satanista. Apan hugot ang akong pagtuo, nga si Ginoong Hesukristo mao nga akong Ginoo ang akong Dios. Og ang balaang espiritu naglihok sa kalibutan uban kanatong mga tinubos sa iyang hamili nga dugo. Nisuda kita sa Latiera, Noy Punyong. Jomari Benavides. Sir Versino, akong balik-balikon ang pagpasalamat nimo sa pag-atiman nimo nako. Suod sa mga adlaw nga gihimo ko ninyong bihag. Masuko gyud ako kung mao'y padayon nimong panutaon nga gihimo ka na mong bihag. Pasaylo ako, Sir Versino. Abi ko ba og nagkasabot ka o nagkasinabot na kita wa pa man di ay Batan-ong Benavides? Sir, usbon ko, pasaylo ako. Makonsider ninyo akong bisita. Bisan og sa ingon ni adto nga paagi sa imbitasyon. Naranimo kung imong pahimhimugatan nga gidagit ka na mo og gihimong bihag. Naragyod ka na nimo Jomari Benavides. Sir, Sofronio, doon na lang kita sa sentro ni poblasyon sa Latiera. sa unahan, mauna ang parokya sa San Sebastian Martir. Anda kong simbahan din sa lungsod sa Latiera. Kundiin kakuha sa kong mga disipulos. Adto kasab namo karon pakanauga. Aron makapauli ka na nagto sa karaang bahay sa mga Benavides. Daghan yung salamat, Sir Versino. Isipan na lang nga nibiyahe ka. Mawa ka makaubalog pipila ka mga adlaw sa imong hinigugma. Sir Versino. Pakanaogon ta kining Batan-ong Benavides doon sa may simbahan dinhi sa Latiera, Punyong. Ni anak kita, mahimo ka ng manaog gikan ning auto. Salamat, Noy Punyong. Og kanimo sab, Sir Versino. Daghan yung salamat. Hangtod sa sunod taon niya panakita, kana ko nitugot sa higayon, Batan-ong Benavides. Diretso sa kumbento, Sofronio. Gusto kong makihinabi ikaw, Father Flavi Martiniano, nga mas nailangan mo si Padre Verde. O sanay balita nga nahipos ni Erwin, ha? Nanawag man ako ron, di palang dugay si Erwin. Unya lagi, saan man? Wa man kuno, Senyor Supremo. Usa ko'y wa. Wa lagi kuno, uy. Pertingin ko nung mingawa dito sa iyang nahimutangan karon sa karaang sementeryo sa Latiera. Simbergwensa. Naminaw ka to sa imong instruction, Tarsala. Naminaw man gud to. Laruhon ko ganini. Tagi ko sa iyang numero sa cellphone. Ay akong tawagan. Sige. Niya. Mo niyang numero sa cellphone, Supremo. 0920-868. Hello, Erwin. Bigani. Sulti ko sa sitwasyon karon diha sa imong nahimutangan. Yakaraang sementeryo diha sa Latiera. Baya, alas 10 naman karon sa buntag. Wa ka magdahom nga nasayod ako sa tanan ninyong mga kabuang kaniadto ni Minard, ha, Father Flavi? Palihog lang, Versino. Padre Verde ang isang pipukarako. Ayaw ka ng Father Flavi. Kaya di kauwa ko kayo ka ng pangana. Maayong pagpaminaw sa Mao Let's ba? Pino. Kabahin sa lapuko na akong kagahapon sa akong pagkapari ka ng maong pangan. Di na ko gustong maminaw. Di na ko gustong mahinumdum pa. Kagabi gitawgan ko si Minard Benavides o gihagit ko siya nga magkita kami sa karaang sementeryo dinhi sa Latiera. Sa tubangan gayod sa lubong sa Batan-on nga nahimo ninyong
biktima kini adto nga igsuon sa kaning driver ni aning Senior Benedicto Benavides. Barsido, ayaw na intaon ako upang hinumdumi niya na. Nadala yun ako kaniadto sa mga kabuang ni Maynard Benavides. Tuod ay dili padugay nga mitaliwan si Manong Vitaliano, dili ba? Oo, tinuod ka na. Ang makaluluoy in taon kayo nga Manong Vitaliano. Og iyang igsuon katong gitripan ninyong batan-on kaniadto. 20 katuig kapinal na kalabay nga si Angel Hermenegildo. Gusto na lagi sa pagsige mong pahinumlum ni anak kanako, Barsido. Gilabas ko lang ang kagahapon. Ambot og diin ka sa maong kasayuran. Nga unta, sekreto man kayo kanto nga kami lang si Maynard Benavides mo'y nasayod. Father Flavie, managsama ka mo si Maynard Benavides nga malingaw gyud kaayo nga makigduha o makigsangkigol isasama ka ninyong lalaki. Kani atura ka to. Apan dili na ako ingon ni anak karon. Okay. Balin tawag lain topic. Sige. Adayon, Barsino. Bawahan ko ikaw. Ayaw ni Gil pangilabot may tungod sa Tierra del Sol. Halang lamang kanako og sa akong mga disipulos ang misteryosong dapit sa yuta sa adlaw, Father Flavie, kun Padre Ferdi. Ang Tierra del Sol. Barsino. Tinaw, klaro, tataw sa imong pandungog ang akong gibaod kanimo. Ug usay buhaton mo. Uras ka supako nako ang imuhang gibaod karon. Usaon ko nimo, ha, Barsino? Tingali o dili nimo magustuhan ang buhaton ko kanimo, Father Flavie. Usa. Nagkaduol na ang katumangan. Duol na kaayo ang tanan, Father Flavie. Demonyo kagihapon nga nagalagad sa Diyos, sa Kristiyanos nga si Jesucristo. Sungayan ka, busa kami ang among Diyos, nga si Satanod de Lucifer Sulfatus. Mao gayod, siya gayod ang muhari ni kalibutan kalibutan nagigamahan sa dautan. Diyos ko itaon. Padalip niya ang imong katawhan. Imong gahom o kawabot o na yun unta, mao ang maghari sa kalibutan o dili ang iya sa kadautan. Gipadayag na ang daghan ng mga sinyalis alang sa umaabot ng kalaglagan sa katawhan, ang katapusan sa kalibutan. Unya baguhon kini ug ihan ay ang tanan, pinasikat sa balaang mga plano sa matuod ni Dios. Ang nailanay si Satanas. Gugma sa Diyos paghapon maoy mo patigbabaw. Pagkalaki ninyo na mituo sa mga pagpanudlo sa mga prailing Espanyol. Biblia na ang nagpadayag sa kamatuoran, Barsino. Biblia na ang mitubag sa mga pangutana nga kanhilisod pa kayong tubagon. Dili na ko mahimong magdugay, Father Flavie, kun Padre Ferdi Martiniano. Apan timan iog hinumdumi kanunay ang gibaod ko kanimo. Krisha. Dili bihag ang pag-isip nila nako. Kung dili, bisita. Unsa? Giatiman ko nila, Krisha. Og, wa ko nila pasipad eh. Kinsa sila? Mga satanista. Mga satanista sila dong jumari. Oh, Maki. Doon pa yun lagi ko. Sila yun lagi.
Maki, gibaoran ko nga dili gid mo taak sa misteryosong dapit nga yuta sa adlaw kun Tierra del Sur. Ha? Gilugan na karon sa pundok sa mga kulto ang maong dapit. Aron usa kanila ang manag-iya niini. Ang pangutana di, ha? Kung makasud, bakaw niya sila ng dapita. Maki, Ingon pa ni Padre Ferdi, maglisod sa pagsud sa Tierra del Sol ang mga dili pinili o sirado pagyud ang hunahuna o kasing-kasing sa mga pagtulunan sa balaang Dios. bot yun nilang ang kunon ang mga paraiso sa yuta, ang Tierra del Sur. Ayaw yun pag-surrender dong Jumari. Ayaw yun. Gusto ka, Maki? Di tinuod ko ang nga magpadaog sa mga nagsimba kang Satanas. Bitaw, maoyod. Salamat sa mong tambag, Maki. Aksyon ka man gud og takili dongoy. Ayaw ni anak dasig lang. Ayaw paluya-luya. Oh, Maki. Matirang matibay dong Jumari. Matirang matibay. Oh, matirang matibay, Maki. Matirang matibay. Nalipay yung taon kaayo si Miss Grisha, ma. Nga nauli si Jo Marie nga way tatsa. Mao ba? Aw, swerte pa siya. Kay wa siya patya. Wa siya patya sa mga antagonista ng widagit niya. Epektibo gyud ang hugot kayo pag-ampo sa Ginoo mamatar sila. Ug mao ka na ang gihimo ni Miss Grisha. Dili ko mulalis ni mo na bahina. Naibaw ka naman tingali kinsa og unsa mi Brina. Mamatar sila. Si Satanas, mo ang the great ruler of the world. Kana bang wa gyud masabti sa kinabag-an. Hosto na niya na, ma. Di ko ganang maminaw. Swerte ka, kay bisag buhi ka pa. Apan ang imong kalag, naglawig na nga tos kaluwasan. Oh, Sige na, dini ka na Brina. Kay may ati manon pa ko sa silong sa karaang bahay sa mga Benavides. padayon lang mamatar sila. Sa sunod ko nagkita ka, pagsulti ta Brina. Ayaw isalak ang Diyos, ug ayaw ko padunggato ang kadapi kay ang among gisimba. Maong matuod ug markado ka ng daan sa kaluwasan. Timan ina. Himo akong instrumento, Diyos ko. Aron may milagro pang may tabok sa kinabuhi sa akong inahan. Nga nag-alagad karon sa kaaway mong si Lucifer. Kana, kung mahikayon pa alang kaniya. Marcelo, kilingla mo ako. Wa ka mo adto sa karaan sementeryo. Naibaw ko nga wa kasabdid to, Minard. Simberkwensa. Ginumluman mo pag-ayo ang babae nga nakapahimo kanimong mas buang pa kaysa naandan mong pagkaikaw. Kung dito pa ko, nabudol sa untay ko nimo. Kay wa ka man dito. Dito ang imong tao, nagpaabot kay maoy imong mandok. Wa ako'y gisugo, Marcelo. Bakakon, bisag unsaon bakakon kagyud Minard Benavides. Apan kahimutan sa atong giila o gisimba nga Diyos, ang tao nga bagakon. Simberkwensa, sama ka nimo. Masasabak ko ka supremo sa among kulto. Ayaw ako og kamino si Marcelo. Mayong masayod ka nga ang imong kabakakon. Wa gayud kaymot isa tungagaon ang manulunda nga sungayan. Ang among kapatiran sa espiritual, maong matuod nga iya sa labing gabahanan. Ug ako, mao ang opisyal ug legit nga Supreme Master. Makapahimuot ka. Higala kong Minard Benavides. Ayaw kong isang pita o higala. Kay dugay ng patay ang atong paraghigala, Barcelo. Tuod ay na nakaroon sa karaang bahay sa mga Benavides ang imong unikuyo. Ha? Tinood ka ba, Barcelo? Di pa pauli na nimo si Iho Jo Marie. Kauban mo siya ni Sofronio nga nibiyahe. Gikan diha sa syudad. Paingon din sa lungsod sa La Tierra. Kung mao,
Naa kagid Aaron diha sa latira. Gipamong ko na kana. Ayaw na ko pabalik-balik ka pa og sulti. Nalipay ako, dining gibalita mo karon kana ko, Marcelo. Apan, ayaw na pabuta. Nga pasalamatan ko ikaw. Nakaila na kayo ko nimo. Wa kay batasan. Higalang Minard Benavides. Ikaw! Sinvergüenza! Marcelo! Layo ka kayo sa anak mong si Jumari Benavides. Ayaw ug ikumparar na ko ang akong unico iho, Marcelo. Si Jumari Benavides, siya unta mao'y labing takusog ang ngayon nga mo'y mamahimong supremo sa kapatiran sa espiritual o dili ikaw. Marcelo! Sinvergüenza ka! Wa kaya ngay nga mahimong leader, Minard. Wa! Abi na kumuhatras na lang ka, umukauli na lang ka sa syudad. Way mahitabo sa akong mga tinguha kung ako ka buhaton, Krish. Jomari, Ang nahitabo nga pagdagit nila nako. Maisip ra ka to nga isolated case. hisabtan ka. Salamat, Krish. Niyari kayapon ko, anong supportahan ka. Bisag unsa pa imahitabo. Gisaad ko na sa akong kaugalingon, Jom. Pabor sa katarong nga atong gibuhat. Busa, siguro gid ko nga dili kita pasagdan sa Ginoo. Unsay sunod ni mong buhaton? Makikita ko ni Padre Ferde Martiniano. Muuban ko nimo. Okido-kido. Ako nganda mo ng auto. Salamat, Maki. Ay, ang sabay salamat. Uy, nga ako man ang trabaho. Magpasalamat yun kay ko sa ibong matinud-anon kayo nga serbisyo, Maki. Oh, nanarbaho man tadong. Mao nga, buhat lang sab ko sa akong obligasyon. Ligid magtinapulan kay trabaho ba akong tuyo aron na sweldo. Mao ka na husto, Maki. Dong Jomari, Maki. matirang matibay. Maki. Matirang matibay. Hello, Mami Rolaida. Iya, Krisha. Kumusta na bang kaniya? Nia, kaluis Ginoo padayon sa pagsimba kaniya, ma'am. Iya. Yes, Mami. Mao ka ng tinuod. Tungod kay bisag unsa pang mahitabo. Dili og dili gyud nako ibaligi ang akong kalakang satanas. Ilabi na ang akong pagtuo, Mami. Krisha, usa ko ka nang ipanulti mo. Wa na'y nalilong nako sa tanang bahin ni mo, ma'am. Bahin sa unsa. Sa tanan. Tanan gyud, Mami. Ilabi na sa imong pagkasatanista. Sa? Pero magkalaong ka. Nga magpapili ng akong pagrespeto ni mo kainahanta ka. Iya. Kung nahibaw ka pa lang, gibati ko karon ang tumang kauhaw ni mo. Mao kini ang kanunay na kong gihuna-huna nga. What if moabot kini kayo na nga masayod ka nga sayawa ko ni Simba. Madawat pagkagihapon ko ni mo isip inahan. Mami. Magpasalamat paghihapon ko. Nga bisan makausawa gid ko nimo tudloi sa mga pagtulunan nga gipanudlo sa inyong kulto ngadto sa inyong mga miyembro, Mami. Tugod kay bisali ko nga apil ka na sa akong kaluwasan. Unsa? Mao ka na'y tinuod. Sa dihang bisod ko nining maong pagtuo. Dako na sab ang akong kasiguruhan nga luwas na ako ug ang tanang sakop sa akong pamilya. Inig-abot na unya sa panahon nga laglago na ang tanan nga may kinabuhi ni ining kalibutan. Mami, professional ka. You're a lawyer. Pero nagpailad na kagkultong sungaya. Please, ayaw pagsultig sama ni anak. Bye na, Mami. Kay napamila ka si Jom. Ayaw una. Bye. Temporary lang ang crush siya nga maangkon sa taon na ining kinabuhiya. Kung ibaligya kang satanas ang kalag ni ini. Sama nga ang tao aning kalibutan at dili sa permanente. Apan gituyuan gid ni Mami Rolaida ang dili makatawahanon nga desisyon kundi hiwan. Kinsa man ang gikasulti ni mo sa phone? Si Mami Rolaida. Tara, nagpaabot na to si Maki sa silong. Andam na sa kinan. Sige, tana, Jom.
Nausab gyud ang ibabaw sa dakong bukid, no? Nawa na ang gibugwak nga aso timaan nga nabuhi pagbalik ang bulkan sa Olympus. Nahimo na karon tourist attraction sa lungsod sa La Tierra. Ang manindot katalan-awon, Chom. Nga daw, usagid ni ka paraiso. Buhi ang imahinasyon bahin sa misteryosong dapit nga yuta sa adlaw. Tinuod gyud ay nga naay Tierra del Sol. Og ni pati mao na gyud kini nining modernong panahon. Wa pa'y bisan usa nga nakaato ni anang kapita. Kay gideclare man ni sa local government unit sa La Tierra og Mines and Geosciences Bureau nga danger zone. Gusto ka, Krisha. Pero usa unya nining mga adlaw. Maabot ko unya kanang dapita. Jo Marie, Oh, Krish. Ipadayon ko gyud ang akong tinguha nga mahiabot sa katingalahang yuta sa adlaw. Kod Tierra del Sol. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call. Sinvergüenza. Di mo ba kontak ang numero sa cellphone? Aning Erwin, asan makining tawhana karon? Hello, Senior Supremo? O sa mga numero sa cellphone ni Erwin. Hindi magkini makontak. Uy, mao ba? Gusto kayo din na itabo itong tawana? Sosiha sa Azucarera de la Tierra. Kung tuwa ba, kay sa among paragsulti sa po ni Barsino, di padayang siya nga nasayod kini. Bahin sa kung tao ko no, ya akong ipapanii dito sa karaang sementeryo. Ay, pastila delikado, Senior Supremo. Usay buti mo ipasabot. Tigalituan na ron siya sa mga kamot sa tong kaawang antagonista. Unsay? Sige lang, kay magsusi ko kalabot na ini Supremo. Kuntaka na yun ko og unsay kalaki, ha? Tarsa na! Ariglado, Sir Maynard. Nalipay kayo ko nga gibuhian ka nila. Bisita maguno ko nila adong higayon ha, padre. Og dili bihag. Mao kanay buot nilang palutahon. Mao ba? Niaman karon sila sa La Tierra, Padre Ferde. Tuod ay, dinhi ang kanhing suod kayong higala sa imong amahan, si Barsino. Mao ba, Padre? May gibaon siya nako. Ha? Pahulungon ko niya sa akong mga tinguha bahin sa misteryoso yuta sa adlaw. Ang Tierra del Sol. Gidid-an sa kuniya, Padre. Ugot sab ang pagbaod niya nako. Pisa nag-unsapay may tabo. Huwag makapugong nako. Jumari po'y nakinis. Mauning ni ako karon para makiksulti nimo, Padre. Mas labing maayo hinuon. Dili kita mo atras. Dili na to tagalog higayon ang mga satanista nga mao ang budaog. Oh, Padre Ferde. Nahibaw ko nga desidido kayo ka. Way nag-usab sa nag-una na kong plano. Maupagyapon karon ang gusto na kong buhaton. Maayo kung mao kan. Kung nagtinguha sila nga mutaak sa Tierra del Sol, mas dako nga kung tinguha kayang usa ka maanindot nga paraiso alang lamang sa mga matarong nga katawhan sa Dios ug dili alang sa imperduhanong mga satanista. Jumari. Dalaygon kayo ang Diyos, Padre. Matarong siya. Diyos siya sa hustisya o katarungan. Ang iyang pagbuot pagyapon ang matuman. Iyang pagbuot gayod ang matuman. Amen, Padre. Amen. Pangayoon nato sa Diyos nga unta ihatag niya kanato ang iyang bendisyon aron mapukan sa hingpit ang puwersa sa gahom sa impyerno. Oh, Padre. Sabutan nato kini og maayo. Kay duha ka impluensyado kayo mga cult leaders ang mamahim na itong kaaway. Si Barsino ug ang kaugalingon nimong amahan nga si Maynard Buenavides. Mao ba di ay, Maynard? Oh, Rolaida. Kaya nagduda ko. Natuan na sa karon sa mga kamot sa tabaghak ng mga antagonista si Erwin. Kinsa basab ka na si Erwin? Akong tao sa Azucarera de la Tierra. Nagisugo na ko pinagiditar sila sa pag-adto sa karaang sementeryo. Di ay? Magkadaghan na yung kuhagita ni Barsino. Maynard. Makita niya ang iyang ipangita. Dili ko mahimong palabyon ang iyang mga binuang. Sambergwinsa siya. Onya, o sa may imong buhaton aron mawatong tawhana sa higpit. Sa pagkakaroon, wapa, kay dili na siya basta-basta nga personalidad karon. International na ang iyang nabatunan nga impluensya. Maynard. May mga miyembro siya nga mga elitista. Ug may pipila ka mga Illuminati nga nihatag og simpatiya kaniya. Dili na gid siya ang kaning Barsino nga yanong tao lang nga murag way bili. Giswerte lang siya.
Ug kana mo'y wa gyud ako damha. Mao kana gikalagutan ko sa akong kaugalingon. Kay kadanghag ko ni atong higayuna. Nga diha na gyud unta sa akong mga kamot ang iyang kinabuhi. Dili pa uwahi ang tanan, Menard. Dasig lang. Swerte gyud kaayo ka, Laida, kay gihatagan ka og atensyon ni Sir Menard. Muhangyo lang ko nimo, Daying. Oh, unsa man na? Kung mahimo pa, pugilan taon ni mo ang kaugalingon, eh. Aron dili ka makasulti og mga puong nga maunahin o'y makaingon nga mabulgar ang tinaguan sa kong pagkatao ngadto ni Menard. Kana og dili ka magminaldita. Kay maldita pa sa drabako kay nimo, Laida. Nahibaw gyud ka, ana. Nahibaw na pud bayakas akong batasan nga dali ra gyud ka akong pasukon, ing. Karon nga di ka na dinhi. Agwantahon ako ng imong kamaldita. Pero agwantahasab ko. Kay musukol gid baya ko nimo, Laida. Lami na gid unta kay kang suklan, ing. Prangkahan lang gyud ti kaday. Ay sus, sukol! Sukol! Bakit si Sir Menard nga magbugno ta, Laida? Aron makabati sabsiya sa ako niyang ipangiyaw-yaw. Samtang maglinayugay ta og bugno. Ilom, oy! Kada sad siya ba? Mugara sa gyud na siya, oy! Bugno dayon. Katabang versus abogada. Dili! Ayaw, ing. Ha? Ayaw, ing. Dili lagi ko. Pauli na ko diha sa latira. Mao ba, pa? Mainon. Sige naman lang pod ka og lumlum diyang titarulay pa, oy. Simbergwensa. Wa ko makauyo na nang ipanulti mo sa mamari. Sorry pa. Di ko medyahan talang ka. Kay pila ka adlaw na ko din hisukat sa kong pagpauli. Wa pa mo gid ka makahunaw na aron makakita na ko. Simbergwensa. Patagad. Natural. Amahan ko taga. Wagud ko inahan. Nahala. Pabutay ko niya. Kaya mo pauli na ko. Bye. Hinahinay mo lang yung gipalayo nga akong pagbati ni mo. Papa Menard. Karon nga managlahi na gyud ang atong pagtuo bahin sa espirituhanon nga aspeto. Mura na lang kaglaing tao para nako. Papa Menard, dugo ko lang ang nahimong kabahin sa mga benefices. Dili kinatubukan akong pagkatao o prinsipyo. Brenna, tambagin ang imong mahigala ha, nga mo pauli na sa syudad samtang may panahon pa. Ma, naanasab na sila kaugalingo mga prinsipyo. Dili ta sila basta-basta na lang asultihan, ana. Labi na gyud si Jo Marie. Agawon bayat nato siya. Mao ganing tambagi, basin pagsangad-tungad tumaminaw ra sila nimo. Ay, imposible nang mahitabo mamatar sila. Nakailan ako anang Jo Marie. May kaugalingon siyang prinsipyo. Nga bisan kani ang iyang amahan, dili makatarog ini. Brenna. Og si Miss Krisha sab, dili siya yanong babae lang nga sama nako. O sa siya ka profesional, ma. Busa, imposible gid kayong paminahon ko niya kung mao'y itambag ko niya ka ng bahina. Bahala siya kung anhi sila mga matay din eh. Pues dili ko kada katugutan mamatar sila. Brenna? Bisag unsay mahitabo, ma. Maglinabanay mi. Sa laktod, dili sab nako katugutan nga may daotang mahitabo nila dinhi. Isugal ni imong kinabuhi sa mga gahig o? Mao ba, Brenna? Kung mahimo, mamatar sila. Kung mahimo. Kinsa ba gid mas bugat alang sa mo pagbati, Brenna? Sila o ako nga imong inahan? Palihog lang, ma. Ayaw kong patubagaan. Kinahanglan tubagon ko nimo sa akong gipangutana nimo, Brenna. Kinsa man, ha? Ma. Tubag ako. Ayaw na. Kitingalig masakitan raon niya ka. Unsa? Wa man tuod siya mosulti siyang tubag sa akong gipangutana. Pero may pasumbingay siya. O klaro kayong dili pabor na ko ang iyang gustong itubag. Kinahanglang tubagon ko nimo sa akong gipangutana kanimo, Brenna. Kinsa man yun? Ha? Ma. Tubag ako. Ayaw na.
Kitingalig masakitan raon niya ka. Brina, nasayod ko. Nga dili gyud 100% ang imo pagbahati ka rin ako isig imong ina. Igali, kung mahaanaw man ko ini kalibutana, dali raw niya ko niyang makalimtan. Nakonsensya ba ako, Miss Gracia? Pero gusto mo sa bang imong kibuhat, Bran? Miss Gracia, Kinahanglan nimo ipakita niya nga firm ka mo pahayag sa imong sentimento. Nga dili ka magtago-tago sa tinuoray gyud nimong gipati. Ilawom sa imong dukan. o lagi. Pero dagon yung ko sa akong kaluoy. Bran, normal raman nang mubati ka kaluoy. Pero mahimo ba? Kaloy asab ang imong kaugalingon. Miss Gracia, Mo take advantage ba yun dayo ng inahan nimo? Kung sa tanaw niya, humok ra kay kanyang mata. Mo ginay timan ikanunay prena. Hello, Maynard Benavides. Kunyong, dili na ko makontak ang numero sa cellphone ni Versino. Oh, Maynard Benavides. Unsay akong gikalagad sa kanihin akong agahon. Gusto ko masayod. Bahin sa akong tao sa Azucarera de la Tierra. Pila na kaadlaw nga nahanaw. O niya, Ikaw na lang mo akong pakisayran. Kung may kalabutan na sa si Barsino sa kalit ka pagkahanaw ni Erwin. wa ako'y katungod sa pagtubag bahin niya ng imong mga pagduda, Maynard. Sa Tronio, gamay na lang yun kayo kaukuhang nako. Kana mo itiman eh. Dili na ako ang imong ulipon, nga dali ra kay nimong gulat-gulaton.